Mabungahong adlaw mga higala. Ako lang i-share ba ang epekto sa illegal nga droga no kay sa social media daghan kay nag-viral ron nga lahi namang generation karon nga mga adik-adik kumpara sa panahon namo sa una. Sa karon proud na kay sila mag-video, mag-live no, diha pay manag-uya basta lahi na igsoon ang level sa kadautan karong panahon na. So mao na nga nalang ko ipakita diri mga igsoon mga epekto ba sa illegal nga droga sama ani no. Ang uban nag-enjoy kay lami kuno kondisyon unya sa trabaho makalahutay pero wala sila kay balo mga igsoon nga once magkadugay ta sa illegal nga droga magka-addict ta. So ang atong lawas mangita ug mangita na kanunay gyud or kadugayan no magdependent na ta ba diha gugugikan anang suway-suway ginagmay hangtod na adik kayo hangtod na maligya hangtod na daot ng utok igsoon mao na hinungdan nga hapit ko na rehab kay wala na tandog na no. So mao ni ang epek igsoon mayon tawag ingani ra tanawang epektuhan niya nagduwag basketball nag-uwan nya asa may ring diha no wala siya sa basketball court pero nagbasket no lingaw tan-awon no mao ni epekto sa illegal nga droga nya what if og ingani ang epek tanawa katong dihay somewhere in Cebu katong naay namusil kutob sa makit-an niya iyang pusilon no ingani ang effect what if ingani no nga grabe brutal kay mga igsoon no epekto ni sa atong gitanom sa atong lawas nga makadaot ang atong utok pud na daot it's biblical ingon na balang kasulatan kung unsa atong ipugas mao na ang atong anihon no what if og ingani igsoon ang effect dili pareha tong nagduwag basketball na unsa dito lingaw man to pero kani brutal na ni igsoon namusil na ni. And how about this mga igsoon katong naay bana nga iyang gigulgol ang iyang mag-ina no tanawa ng effect sa illegal nga droga katong day addict nga iyang gipatay iyang asawa iyang anak nga tanawa na ano somewhere in Cebu mga igsoon no what if ingani ang effect no kay di kalikayan na man jud consequence no kung unsay atong gitanom muani ta so tanawa lang na unsa kaluoy sa iyang pamilya unya diri sad sa mga igsoon sa Bohol no ingani tanawa anak gisumbag ang iyang amahan no kay adik kayo no wa siguro ni katugpa ba nakurat ba kay laki maning wa kay tugpa kaliton kag pukaw na tug tanawa na so kinawang mata murag flashlight indot kay dalhon sa kangit-ngit kay mo danag ni didto no mao ni ang mga epekto sa illegal nga droga nga di gyud maayo mao na mga igsuon nga atong hinumduman kanunay kanitong lawas bililhong gasa ni sa atong buhi nga Dios ampingan nato magbuhat lang ta og mga butang nga makapahimaya sa Ginoo magtanom tag maayo sa atong lawas aron sa unahan muani sad ta og kaayuhan timan mga igsoon gipakataw ta sa Ginoo nining kalibutan aron himayaon siya dili para laglagon ang atong lawas pinaagi sa makadaot nga bisyo so nindot gyud nga ang buhaton sa atong lawas kanang nahimaya pod ang atong magbubuhat mga kaigsoon no likayan natong makadaot atong i-promote ang makaayo para sa kamayaan sa Ginoo. We need to pray seriously for the Philippines.